Kung makabataan namin, sa balaan ni mong presensya ng Diyos, matabog na kapunod. Kaya ikaw na meron ng Diyos, isa mo sa kapulas, sa lahat ng pagkutiyon sa masinuli, isa mo sa lubos mo na kinikinom, pagkutiyon sa masinuli sa kapulas. Sa presensya mo, may natibay ako. Sa presensya mo, may kalinaw ako. Sa presensya mo, may kaayusan ko. Ako'y nahulog ko, ilalagay ko. Si Ginoong Kristo sa among kinabuhi, siya na yung nasunod. Yes, Lord, pingo na lang ka. Yes, Lord, no na unang isunte, imo ng buhat. Amen? Mauna ang pagdawat ng Kristo. Kung sa Ginoo, ania karon, si Kristo mismo nagsulti. Ania karon, ako ania sa pultahan, o nagatuktok. Kung kinsa ang magapatalingog sa akong tingog, o muabli sa puntahan, ako musunod kaniya, o manihapon ako ban kaniya, o siya uban kanako. Akong subang pagbasa. Na ngayon ang Ginoo, aniyang karon, at isulti karon. Wala siya muinit, wala siya muingot, aniya, ugma. Wala. Ngayon siya, aniya karon. Andam ka na muhawa sa trono sa imong kinabuhi, unya si Kristo ang imuhang papuyon o ang imuhang pasundon sa imong kinabuhi. Amen. Anda ba ka mag-inulsol, iso? Amen. Kung dili na nimo pagabuhaton karon, base moabot ang panahon nga mahulong na pagpitik ang imong kasing-kasing o ang imong mamatan lang, tuwa na ka sa linaw nga kalay. Dili gusto ang Diyos niya. Munang naamin din. Amen? Gihigugma mo na mo. Gihigugma mo sa Diyos. Nahigugma mi ninyo. Munang naamin din. Eh kung wala kalami, mahigugma ninyo, mahigsor, wala mi din karon. Amen. Kung nagunaw namin ang isa mong pagalingon, wala mi din karon. Apat salamat sa Ginoo na amo, na ami, ug ang wali, ang pulong sa Dios na wali, aron kamo, kinsa katong maginulsol, magatuo, o magadawat ni Kristo, makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan, makabaton sa kalinaw, kalipay, ug madagayaon nga kinabuhi, bisan namo sa sulod. O kung kamo mo gawas, di na sila kailan ninyo. Nga naman, aniya na kamo, inikawas ninyo, kinsa itong magawas din inikawas ninyo maigsoon, magdala na mong Biblia, umanto mo sa simbahan, kay bago na mo, ikaw lahi katong karaan, lahi na kining bago, ang bago mo, ang masimbahon nga ikaw, nga magdala sa pulong sa Ginoo. Usan yan na gayon, doon ay nagwali sa bilangguan. Di ba ka mo malimot si Pastor Billy, o ka kinsa,
ug ako nakabaton sa bag-o nga kinabuhi. Manindog ka namin. Ana ba din ni karon ang andam o dawat ni Ginoong Jesucristo ablihan ang iyang kasing-kasing o ipasunod siya sa iyang kinabuhi o siya na'y masunod sa iyang kinabuhi. Na ba din ni karon? Iksoon kung ikaw ka na iisa ang imong tuong kamot o ibutang ang imong walang kamot sa imong kasing-kasing kung ikaw ka na nga gusto sa kinabuhi nga walay katapusan. Isa imong tuong kamot o ibutang imong walang kamot sa imong kasing-kasing ug ang pulong sa Dios na gayon bisan kinsa nga makasugid sa iyang baba magasugid sa iyang baba nga si Kristo mao ang Ginoo siya mamaluwas. Kinahanglan imong isugid sa imong baba ang mga pulong aron ikaw makabaton sa kaluwasan. Adunay pag-ampo nga imong paghimo igsoon kung mahimo masunod ka kana kung iniwang pag-ampo kung ikaw ka na sa sunod man o sa gawas kung ikaw ka na nagkadungog o karon ikaw mo desisyon sa paghalad sa iyong kinabuhi sa Ginoo. Dili na ang yawa nga masunod kung dili si Kristo na. Dili na ikaw ang masunod kung dili si Kristo na masunod sa iyong kinabuhi. Adunay pag-ampo nga imong pagabuhaton o mahimo nga mosunod ka nako sa pagbungat sa imong baba sa mga pulong sa pag-ampo. Ginoong Jesus. Aniya ako Ginoo. Usa ka makasasala. Akong gidawat. Nga ako nakasala. Pasayloa ako Ginoo. Sa tanan akong mga kasalanan. Salamat Ginoong Jesus. Nga ikaw nagdala sa akong mga kasalanan. Nga ikaw nagpakamatay sa akong mga sala. Ako nagatuo. Nga ikaw ang manluluwas. Nga ikaw akong personal na manluluwas. Ako nagatuo. Nga ikaw ang buktong anak sa Diyos. Namatay. Hilubong. O nabanaw si katulukan daw. Ako karong pag-ablihan. Ang puntahan sa akong kinabuhi. Umari ka, Ginoong Jesus. Dawaton ko ikaw. Akong Ginoo. Amoy masunod sa akong kinabuhi. Ikaw na ang masunod sa akong kinabuhi.